mga guys. Yes, tanawa nga akong background karon mga guys. Kay si Iring Sungkaban nan limpyo. Yes, nangguna sa tukaran si Iring Sungkaban. Kauban akong special guest na si Rose. No, so akong gikuanan kay para sa abog-abog sa abog-abog naman para sa lamok. Yes, para sa lamok mga guys. So, mangguna ta mga guys. Ilan kamu tadi emang? Ako na ipakita tong luyo. Ako na nang gidunahan ng luyo. Ang uban. Yan, kadiring dito. Ato ning hotdog ipakita. Kana diha tanan mga ka-Iring Sungkaban. Ako na unahan. Sa luyo, tanawang luyo. Nalimpyuhan na lang akong luyo. Ang aking gidaoy ko para pakuan sa lamok. Kay hapon na. Na ni Iring Sungkaban. Dagang kay naglumigas na iyan. Ayaw kay paduol. Diya, dagang kay naglumigas. Ikatul kayu. Nani blurred. Ayaw kay ko idol kay mag-blurred na. So nagdamit ako sundang mga guys. Hindi kay Iring Sungkaban sundang. E para mas dali ang pag-ibot sa sabot. Huwag ako'y ligo mga guys. Unya. Multitasking mga guys. Kay habang nagkuri ko dire, nanglabas ako dito mga guys. Yes. Daghan na juga mabuhat ma. Daghan kay tag mabuhat mga guys. Kay magyumo mi diri lingkuranan para ikahapon. Ari mi diri kay alimot kay sa sulod sa balay. May nang hayahay kaayo no para makakontag mga fresh air. Ari sa service? Ha? Sinama sila nila. Kiat-kiat ang dirilar. Mga guys, kana kay kuna ako na lang gani ko. Diri Ruski, nanago ba yung lumikas dar? Mga guys, ang akong kamot naluthan na kay ganina ra jud ano na mga guys. Ganina ra kay kung una. May pagkahuman. A B C D E F G. Uy, kuto ni mo day makita sa kamera. Para malimpyo sa tanan. Pay mga dito layo kayo guys. Dito layo, dito layo. Ay, pag ayaw na lagi mikas. Dito ka tong ay tato magtalikod ako dili kayo ubang. Ayaw po. Ang movie. Magtanim mangguna ay DB bro. Maghapon na kayo. Mayroon din na kayo mga guys. Ganina po tinit na. Ganina po ito nagsugod po pangguna. Oh, yan. Hay-hay pa dyan sila ganiha. Ayun mga guys. Nya ka na guys. Ako mga nilabhan mga guys. Ako asad lang nilabhan mga guys. Ipakita. Ika na sa kong nilabhan mga guys. Okay.
magyapon ka nako. Ako gikatulan ako mga guys. Ang unsa pa ka Ros, sa nagtindog pa dito Ros? Kadiyot ra. Ayaw Ros, ang video. So darani si Mami Ros guys, erito gaman. Namong iro na priso sa balay. Na balay ni Purple dito na. Stay at home ra siya jud. Stay at home. Hadlok siya mo labas. Kay bawal lumabas. Bawal kasi siya. Uy, bawas. Muram ko nagpatay og tao. Uy, dili na Nakapoy pa dyan guys. Ako. Ug dahon sad man. Manda. Ay, baboy nga. Guys. So, dara ra siya nakuto guys. Ay, wala pa di ay. Mo ni ang gipangkuan. Nakuan. Para mama. Kiss Rose. Kiss.